Kapitolyo wala na maglaom nga katagan pa og pondo ang ilang gisubmit nga 27 billion pesos nga rehabilitation plan. Ang national nga kagamhanan muhatag sa pondo direkta ngadto sa lokal nga kagamhanan sumala sa gisugyot sa Rehabilitation and Recovery Secretary Panfilo Lacson. King Perez, Suginlimi. Mikonsulta pa si Presidente Noynoy Aquino sa mga sakop sa pangutana kung unsay nahimo sa nasudnong kagamhanan sa rehabilitasyon sa Sugbo nga naigo sa kadaot sa bagyong Yolanda. Tanong mo, napakaraming datos sa malilitong font. Mikabat sa duha ka minutos, usa pa niini gipahibalo nga migahin na ang nasudnong kagamhanan og 191 million pesos alang sa rehabilitasyon ug naapil niini ang amihan ng Sugbo. Gani imidiretso ang presidente sa lungsod sa Bantayan aron sa pagsusi sa rehabilitation efforts human sa EDSA commemoration. Sa January to March of 2014, Northern Subo, Bantayan na lang pag-usapan natin, 3,476 families are affected. Na-distribute na close to 7,000 food packs for them. Just this year, pero pa last year. As far as Governor Davido is concerned, I don't know if he has that complaint, no? Idiretso sa mga lokal nga kagamhanan ng pondo aron malikayan ang kalangay sa pagpatuman sa rehabilitasyon sumala sa gisugyot ni Presidential Assistant for Rehabilitation and Recovery Secretary Panfilo Lacson. At katunayan kahapon, nagsubmit ako ng isang memorandum para kay Presidente na kung saan kung pwedeng i-download na yung pondo sa mga local government units provided meron sila naka-reading programs of work. Matod sa Presidente nga gawa sa project proposals, angay lang nga moagi og memorandum of agreement ang paghahinog pondo aron masiguro ang eksakto nga paggamit niini. There is no direction that the national government will be very stingy and will keep all of the funds. Siguro, if at all, there is that stipulation that we are responsible for the expenditure of all of these public funds coming from the national budget. Samtang ang Kapitolyo wala na maglaom nga kahatagan og pondo ang ilang gisubmit nga rehabilitation plan nga mokabat og 27 bilyones pesos. Sir, ihatag ang kwarta all out, no? I don't think so. Naingon man siya, kinahanglan doon ay proseso na abtugid sa agencies. Kaya naa naman na sa budget appropriation. King Perez, News 5. Pinoy, sa unang higayon, gibisir ni Presidente Noynoy Aquino ang mga biktima sa bagyong Yolanda sa amihanang bahin sa Sugbo. Gipaybaw sa Presidente nga giaprubahan na niya ang pundo alang sa pagpaayo sa mga nangaguba nga eskwelahan. Madin Sabang, Suginlimi. Ilan ka ba? Ang naglagiti nga kainit sa panahon kaganiha, wa makapugong sa libuan ka mga bantayanon nga mudag sa asusulod o gawas sa Bantayan Public Market. Buot nila makasudong kang Presidente Noynoy Aquino. Alas 12:15 sa udto, niabot sa lungsod sa Bantayan ang Presidente. Una niyang gituyok ang naguba nga merkado sa Bantayan. Iya usab nga gitanaw ang dulan 200 ka mga sakayan nga iapod-apod ngadto sa mga mananagat sa isla kansang panginabuhi na apektuhan sa bagyong Yolanda. Kini ang labing unang higayon nga gibisita sa Presidente ang mga biktima sa bagyong Yolanda dinhi sa amihanang bahin sa Sugbo. Malaki ho talaga ang gastusin dito sa Yolanda. Alam na po niya, no? Dahil siyempre nagkaroon tayo ng Zamboanga, nagkaroon pa tayo ng Lindon, no? May sumigit pang Santi. Si Rolando Tanggal nga usa ka mananagat usa lang sa mibati og tumang kalipay sa nadawat nga hinabang sa gobyerno. Nais niya pambot ako sa among pagtabang sa mayor o sa among mga pamilya. Nabuhay din sa among isang gamay lang na grasya sa yatag lang. Gawas sa mga sakayan nang hatag sab ang Department of Agriculture og mga seedlings ug mga kahayupan sa mga mulupyo alang sa dugang panginabuhian. Gipasalig sa Presidente ang hinanali nga pagpaayo sa naguba nila nga merkado. Matod ni Presidente Aquino, giaprubahan na niya ang 191 million pesos nga pondo alang sa pagpaayo sa naguba nga mga school buildings. Apil ni ini ang 253 ka eskwelahan sa amihan ng Sugbo. Samtang si 4th District Congressman Benhur Salimbangon niingon nga ang sakayan bahinon sa tulo ka mga lungsod sa isla sa Bantayan. Gikan sa Bantayan, ang Pangulo mo diretsyo na sa Leyte ug Eastern Samar aron bisitahon sab ang mga napektuhan sa bagyong Yolanda.
Jinky Bargio, News 5. Ang mga naninda sa Warwick nagrally usab alang sa pagpadayag sa ilang kasagmuyo sa pamunuan sa Dakbayan sa Subo. Leslie Caminada Vistil, sugin ni May. Ay naapi sa ating gobyerno ngayon. Naghiusa mga grupo sa Warwick Barracks stall owners ug kilusan para sa pambansang demokrasya alang sa pagsaway sa pamunuan sa Dakbayan sa Subo. Ang duha ka pundok nagrally sa Colon aron ipaabot sa presidente ang ilang kasagmuyo sa pagdumala sa syudad. Ipaabot na mo nga kami kataga niya justisya. Nga taga-barak, tanan, katong nasa suod, dili kayo sa gawa sa iyang pabalikot. Ang tanan, 268 castle owners, pabaliko niya. Kaya di sudya kahimtang karon, way klarong panginabin, way klarong kapuyan. Kung siya anaon na mo malipay, basag ka siya, kung ako ron, ako ang nahimong mayor, o siya, nahimong katawan. Dili lalim. Ang pundok gikan sa kilusan para sa pambansang demokrasya miduyog sa mga taga-Warwick ug Barracks. Boto sa ipaabot sa mga pundok ngadto sa presidente sa nasud nga hangtod karon wala gihapon makabot ang tinuod nga kagawasan sa nasud. Madangat ni para ipakita nga ang 28 years na people power in 2014 nahimo ng private partnership o nahimo ng profit nga pangagamhanan. Leslie Caminada Vistil, News 5. Mga text messages gikan sa SIM card sa cellphone ni Attorney Noel Archival nakatabang sa pag-ila sa mga suspitsado ug sa motibo niini. Andrea Patenia, sugin limi. Gitunol na sa Anti-Cybercrime Group 7 nga to sa Special Investigation Task Group ang ilang na-recover nga text messages gikan sa SIM card sa telepono ni Attorney Noel Archival. Apan di sila mutugan kung unsay impormasyon nga ilang nakuha. Igo lang kini nga mipadayag nga dako og gikatabang ang na-retrieve nga call logs ug text messages alang sa pag-ila sa mga suspitsado ug motibo sa pag-ambush. Doon na kayo nga ito na mailan sila. Suspect ang gunman sir ang mastermind ginamit. Maybe siguro ang mga gunman o ang mastermind. Doon na we are tracing them. Nagpatabang ang Anti-Cybercrime Group sa ilang uluhang buhatan alang sa pag-retrieve sa mga messages nga na-store sa phone memory ni Attorney Archival. Nagigalayon usab ang task group sa mga rent-a-car companies dinhi sa Subo aron pagsuta sa sakyanan nga mutugma sa deskripsyon sa nakuhaan og hulagway sa CCTV sa munisipyo sa Dalaget. Actually sa karon nag-ongoing pa man natong tracing no sa mga rent-a-car. Sa pagkakaroon wala ko ito na sa mga rent-a-car. So, tungod sa gamay pa man ang ito nakuha ng mga kuhan ko ito, labi na itong kasagaran ito na kuhan kita mga itong mga amigo. Pero sa uban wala pa ito, sige pa ang atong verification. Gipasabot sa kapulisan nga tungod sa kasensitibo sa kaso, limitado ra ang impormasyon nga ilang mahatag. Apan ilang gipasalig nga duol-duol na sila sa kasulbaran. Andrea Patenia, News 5. Muapil na ang National Bureau of Investigation sa pag-imbestigar sa pag-ambush ni Attorney Noel Archival ug mga kauban. Gimando karong hapon ni NBI Regional Director Antonio Pagatpat ang paghulma sa 8-man team nga mao'y mututok sa investigasyon. Makig-alayon usab sila sa task force nga gimugna sa kapulisan alang sa investigasyon. Ang pag-apil sa investigasyon gihimo huban mihangyo ang igsoon ni Attorney Noel Archival nga si Cebu City Mayor Councilor Nestor Archival. Ngayong araw, before lunch, nakatanggap kami ng sulat ni City Councilor Archival na hindi ang tulong ng opisina na tulungan ang ibang ahensya ng gobyerno sa pag-iimbestiga sa pagkakapatay kay Attorney Noel Archival. At ngayong hapon lang ay nag-organize tayo ng isang team na led ng dalawang senior na agent. Justisya gipangayo sa pamilya sa driver sa giambos nga sakyanan ni Attorney Noel Archival. Kagahapon giatod sa iyang masulubong pamilya ngadto sa lubnganan si Alejandro Jaime. Ryan Sorote, Sugin Limi. Dilubong kagahapon ang nag-drive sa gisakyan ni Attorney Noel Archival diyang sila gibanhigan dito sa lungsod sa Dalaget. Si Alejandro Jaime, gilubong sa Talamban Public Cemetery.
Kibiyaan ni Alejandro ang iyang asawa ug tulo ka mga anak. Ang iyang kamaguwangan nga anak nga si Curly mo graduate nga valedictorian karong Marso. But unta niya nga makauban ang iyang amahan alang sa pagdawat sa iyang mga medalya nga maangkon. Magpinarang kong isinya pa. Ano natin sa nang kinagiti. Sa iyang hingkod nga pangidaron nga 13 anyos, iyan ang nasabtan nga siya ay makapasan sa responsibilidad sa pagatiman sa iyang mga manghod. Iyang gitinguha ang kalampusan sa iyang pagtuon aron makatabang sa pamilya nga sa iyang gibiyaan sa iyang amahan. Ang asawa ni Alejandro nga si Erlinda, way lain nga gipangandoy nga makabot ang hustisya sa kamatayon sa iyang bana. Nanganglan, huwag mo isnap ka. Hindi ka duha. May bawal ka. Diin alam. Sana na lang. Ewan naman din mo atal. Wala yung mo atal. Sisal ka na sasal. Oo na sinarmay sa jamuyit. Di na bitasini sa papadli. Ryan Sorote, News 5.